diri guys sa lungsod sa Pinungahan. Nya before ko mo atos mo guys, di ako ko diri sa plaza sa Pinungahan. Nagsuroy-suroy. Ako makita ninyo guys ang view diri sa Pinungahan. Ini siya view diri guys. Plaza sa Pinungahan. Guys, ang view diri sa Pinungahan. Plaza diri guys, dool sa baybay sa dagat. Ano siya diri guys? Ako king dagom guys. Bundak din siguro ni Ron. Iyang sakyanan sa dagat sama sa pambot. Pambot na siya guys, managatan siguro na kailan na guys. Hindi siya dili guys, nagtunas pa siya guys. Diri sa plaza sa Pinungahan, doon sa baybay sa dagat guys. Sorry ang person. Nani nagdoong guys. Nanagat guro ni. Sa doong guro ni mudong guys. Dunggo siya dunggo. Siguro na daghang kuha ba. Narami tuyo diri guys. Ihatod ko sa kong driver diri. Diri ako pabuton niya. Siyempre, nagsuri-suroy sa ako. Iabot na muna nagat guys. Pagkan siguro na sila kuha. Malunggo na sila. Di sila silang panagat guys. Say nga na ilang panagat panagat din sila guys. Nagladlad sila sana baling guro ni sama na guys nagat sila kailabon sa nilang baling sa diha. Taas kailang baling guys. Kanjo nagkuha ron ba?
Thank you for watching, guys. Bye-bye.